Sige ra maning ulan-ulan. Gapon taligsik karon taligsik ra gapon. Gapoy ra ben trabaho ani. Ajay klaro. Brad. Ay klaro. Sirang ka ulan ay. O sa pa kanina mga maning bagyo. Sa kaning bagyo ha no. Sige mangga ulan. Ay pay. Magdayok ning ulanan ni. Sige rin kabasa. Ay pang. Naabot na maray ka. Kini hara ka. Ugay pa mo naabot. Nadugay ka dito nya mo ra na mong gipalit. Alang gani mo ko na bakit di magsarap ka aray ba mi? Abot unya mo ra gipalit munggos. Stilan. Mana na? So wala man siga? Si? Ging nang ka? Kyo deh, ikaw ato. Ato ta. Ano lang ta kalong agli? Og banday. Og gason di tag tiid kay abi kay tiles ang balay. Alang. Ya manikyuran mo, manikyuran. So nadugay mo kay na mo siga? Alang kayo wala po ninyo sa guri gani ha. Wala ko sa guri daghan kay aron mo baga. Lapot. Mayong hapon. Gaulan.